Guys, karon magluto ta sa natay patay karon para pangpulutan sa tong nay mga pista. Naro. Tabuno sin puno. Sagol na itong mga panikaron sa manok, part sa manok naro. Gizzard, atay sa manok ug katong nay bamalunan, tinae, mo ni. Ina sa atong ano, tiraday. Ila siya may maglapa. Di ato bang sa day? Manin mo ni sayo sa. Okay, ako ba kayo? Sa ilalom. Agaw na ko. Yang pag-follow mo sa iyang kuan Facebook page kay napud sa iyang mga tirada ni. Jisan Harjo. Thunder. Oh, Jisan Thunder eh. Matik na oh. Trading oh, ano? Matik na oh. Matik na. Garahan na sa sili oh. Buta na sa no. Matik na oh. Kita. Apit mo mga pinangguan na. Pon bili no. Basta mga itlog. Basta mga eggs eh. Hindi na lutuan ka. What? Ano lang kaning ko. Suwa. Mantik. Witi ba? Ini ko taron dito. Ayo. Taron. Tara na kay murag gunting na kay may gunting. Maraw. Itong gutaro na. Pasan na to para dali ang mama. Mawa na labi.
Surut ni. Oh.